Gituhuan nga nibuto nga bumbilya sa suga ang sinugdanan sa sunog sa usa ka balay nga gipanag-iya ni Carlito Cubul. Apan padayon pa nga gipalawman sa kabumbiruhan ang ilang investigasyon. Ang sunog nga miulbog isa ngadto sa first alarm status kagahapon sa alas 10 sa buntag sa Lower Panabang, Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Og human sa 11 minutos napaong ang kayo. Gibanabana nga nagkantidad og 336,000 ka pisos ang kadaot og naglangkob kini og 24 metro kwadrado sa maong lugar. Duha ka pamilya nga adunay napulo ka membro ang naapektuhan. Ang operasyon gipanguluhan ni Fire Superintendent Rinaldo D. Inok, isip Ground Commander, samtang si FO1 Michael John Nabli, mao'y investigador sa maong sunog. Matod sa saksi nga ni spark ang bumbilya sa suga, dayon nasunog ang balay sa pamilyang Cubul nga ginama lang sa light materials. Tungod sa karatol, nagdinaganay ang mga tao palayo sa nagdilaab nga kayo, hinungdan nga wala kini makatabang ug mikaon ang kayo sa usa ka Toyota Fortuner nga iya kang Rubin Wines nga naa nakaparada sa parking area sa kasikbit nga balay sa pamilyang Cubul. Sumala sa report sa Cebu City Fire Station, girespondihan 15 ka fire truck apan gumikan sa kahagipot sa subida nga daan sa dapit. Wala makapaduol ang gagmayng fire truck. Hinuon walay na report nga nakalas o naangol sa maong insidente. Apan tulo ka mga balay ang naapektuhan. Usa nini ang naugdaw, samtang duha ka balay ug usa ka sakyanan ang partially burned. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.